Ang Ginoo kusog kaayong mulatid og balaod kay ang Ginoo usa man ka God of order. Nya kining paghimog order sa atong kinabuhi aron dili magkagubot, kinahanglan gyud og balaod. Kamo, naa bay order ang inyong kinabuhi ron o disorder? Unsa man? Order o disorder life? Ah, maayo. Karon, ang balaod nga gihimos Ginoo nga gisunod sa mga tao ni atong panahon ni Hesus, usahay masupak sa mga gasunod sa Ginoo, sama sa mga apostoles. Karon sa ebanghelyo, gisupak nila ang lagda sa adlawng igpapahulay nga dili gyud mangaon, magpuasa, magampo, pero sila nangaon. Kining pagkaon, kuan gihapon ni siya, balaod gyapon. Mao bitaw nang duna gitay natural nga sana law sa atong lawas nga gutumon, kay gihatag sa nas Ginoo nga balaod para ta mabuhi. Gutumon gyud ta. Kinsa man ninyo dinhi ang di na gyud gutumon? Taas ang kamot. Di na gani ka gutumon, pasabot hapit na ka mo ending. Pero samtang healthy pa ta, gutumon, kay preservation of life man ang gutom. Mudiman ba ang atong lawas? Gitawag na siya og natural law, law of nature. Nya tanan nga balaod nga makapapreserbar sa kinabuhi, para sa Ginoo labaw na siya sa bisan unsang balaod nga usahay tawgon nato og cultural law or kaning atong mga balaod sa civil law or unsay mga society nga gi-govern ang maong balaod. Mulabaw gyud ang natural law, kanang maka-preserve og life, no? Na usahay ang law nga i-expand ang karsada og ang balaod nga dili putlon ang kahoy, usahay magkasumpaki ni. Hay may sundon, dili putlon ang kahoy bisan og i-expand ang karsada, o putlon ang obstruction sa karsada? Hay may mag-unana. Ang kahoy diha na. Nya karon naibalaod nga mag road widening, mga road widening. Nya nana ang balaod ha nga ang kahoy dili putlon basta centennial tree. Unsa na, basta dag kana bang guwang na ba kahoy. Nya karon pag implement sa balaod nga ni-expand ang karsada, nasod na mas karsada ang kadtong kahoy nga kanhi layo-layo ras karsada. Unsa maroy balaod nga sundon? Putlon o dili putlon? Ambot lang ninyo, ako kibaw. Basta na daghang kahoy karon nasod sa karsada nga gi-expand, wa putla. Nya nana gani gyoy mga kinabuhi nga nakalas tungod ana, kay nangabangga na dito ang mga motorista. Pero di lang yapon putlon kay naa lagi balaod. Nakaron kung atong gamiton ang pamaagi ni Kristo, ang iyang paagis paggamit sa balaod, it is always to preserve life. Kung putlo nimong kahoy, matod pa nila, makaapektar na sa ecological system, sa atong ecosystem. Nya kung maguba ang ecosystem, mamiligro ang kinabuhi. Unay una. Ug di sad putlon ang kahoy, siging dagan tagpila na kalibo ang mag-agi diha nga motorista, duna gyud panahon nga dunay pipila nga mabangga diha, na miligro sad ang kinabuhi. Okay. Hay may sundo nato ani, pulos man ni makahatag og peligro sa kinabuhi. Sige. Ang kang Kristong pamaagi, hain tong immediate danger. Kato bang paglikay sa immediate danger, mao toy unahon. Kana bang gitawag nato bag unsay pinaka-emergency, mo'y unahon. Nanglitan ang imong balay tua sa mga 50 metros gikan sa nasunugan. Hay may imong pasiritas bumbero ang katong 3 meters away from the fire or katong 50 meters away from the fire? Kamo ba mo katawa raman mo, di man mo kwenta sa ako munas ginhawa biyan akong paningkamot og kwenta dire. So katog yung immediate need. So ang ilang pasiritan, kanang naa dihang gapalibot anang kayo aron dili na siya mo expand. Kadtong gitawag natog remote nga danger, ayaw tog unaha. Layo-layo pa man to. Karig yung immediate. Na karon between sa pagkaguba sa ecosystem nga mo epekto sa mga tao ug sa kana yung naigadagan nga motor nga nagduka nya nabangga ang kahoy nga nisod sa karsada, hay may immediate ana kadtong motor or sakyanan nga posibleng muduka gamay or mo side trip gamay kay na lubag og jutay monobila, maigo sa kahoy. Kadtoy atong sulbaron. Mao na nindot yung putlo ng kahoy nga nisod sa karsada. Ngayon kaunya pa dir ang ecosystem, sayon ra kay nastanan. Napa man dihay daghang lugar nga way kahoy. Tanomi og equivalent mga 100 to 300 ka mga kahoy bugti atong dakong kahoy nga imong giputol immediately. Pagtanom sa adtong mga kahoy nga gagmay nga doon na say possibility nga managko sa to sila pero dili na duol sa danger zone sa mga motorista. Kana ra gud, simple ra kayo. Pero unsa may gibuhat karon? Gipangguba kadtong mga kahoy nga layo sa karsada, gipamutol kay gihimong mga subdivisions. Ang naanos kilid sa karsada nga nisod gyud sa karsada tagpila ka meters, wa noon putla. Kadto noong to layo nga di gyud makaigo, mao no'y giputol kay tukurag building. Nya di dito makaguba sa ecosystem. Makasapar di ay ang building nga mo'y moili sa kahoy. Mao na ningon si Kristo, "Mercy. I need mercy." Pasabot, kaluy taon ang imong isig katao. Di ka maluoy. Ang gusto sa Ginoo, kaluy taon ang imong isig katao sa iyang immediate nga panginahanglan. Gigutom gud na karon, karong orasa, karong taknaa, gigutom na. Naay bilaod nga niingon, "Pagpuasa mo, ay mo pangaon karong adlawa." Pero kanang tawhana nga gigutom karong adlawa, tulo na nakaadlaw nga way kaon, tulo na nakaadlaw nga nagpuasa. Ikaw karon ra ka nisugod og puasa pero porti nimong kaon atong niaging adlaw. Di nimo kaluy-an kining tawhanang gigutom karon sa adlaw nga tingpuasa nga tulo naman na kaadlaw or 5 kaadlaw nga wa nay klarong kaon? Mercy. Kana bang huna-hunaa? Para ko na makakita kag tawo nga misuyop. Nisuyop bag drugas. Unsa may imong himuon dayon ikakita nimong nisuyop? Kulata dayon. Dakpon dayon. Presohon dayon kay gidili na, kay drugas na. Nya, nahibaw ka nganong nisuyop siya? Ha? Hilingi ay mong tupad, nahibaw ka nganong nisuyop? Ang una gyud tungod kay naay na maligya. Nya nga nahibaw sa ka nganong naay na maligya? Kay dunay nangwarta. Nahibaw sa ka nganong nangwarta sila? Kay naglisod ang kinabuhi. Kana ba magtuyok-tuyok man na? Ikaw niya pa din, nganong nisuyop man sad to? Una, nailad. Nailad sa mga barkada nga niingon, kuan ni, suyupan ni kay nindot kay imong feeling. Ikaduha, naay gitawag nato og kaning emotional issue or psychological issue. Frustrated sa kinabuhi. Wa maka-feel nga gihigugma siya. Nya kay wa man ka-feel nga gihigugma siya, frustrated man, bisyo ta, aron lingaw ta. Malingaw-lingaw ba nangita intawog kalipay. Ana, ikaw kuno mo ibutang dito sa iyang lugar nga wa kay kalipay, wa ka ka-feel nga nabilong ka, di pa gyud nagpalibot nimo mga mangingilad kayo, sige hagad nimo og suyupan eh. Di ka kakasuyop. Ana, so mercy atong sabton. Ikaw niya pa din ala na prisuhon, prisuha. Pero inig priso atimana mo nang ningon si Kristo, duawa ang mga binilanggo. Nya inig duaw nimo sa binilanggo, kung gigutom pakan-a, kung giuhaw paimna, kung way sapot bistihi, kung nagmasakiton patambali. Nya kung namatay ilubong. Bury the dead. Mao maguna. Mao nang gitawag og mercy, kaluoy. Tan-awa o sa unsa ang aspeto nga maluoy ta sa usa ka tawo. Una nato i-implement ang balaod aron ang balaod mahimong tigpagaan sa atong kinabuhi, muhatag og order. Kay kana man kung atong kinabuhi, kung ma-put in order na siya, ang naggaan. Pero gud ana mga sakyanan, tanawa ng sakyanan nga dili ma-overhaul, na disorder na ang mga pisa, mga parts, di ba mag-aginod na, mag-aginod, murag yun, gabagood sa kinabuhi. Pero i-overhaul na, kay lain na kay dinaganan. I-overhaul dayon, gastuan dayon, mahanay na ang tanang mga pisa, malimpyo na, inigdagan ka, mura mag-brand new. Na kanang imong bana gabagood na, di na gani hapit mo hikap nimo. Unsa may hinungdan? Kay kinahanglan i-overhaul. Basig i-overhaul ang inyong relasyon, ang inyong pagtinagdanay. O kaha, i-overhaul nimo imong lawas isip asawa nga wa na kay hapit ligo sad. Mo nang di na sad ganahan mo hikap. So imong batasan nanindot, imong lawas nanindot. Ana, o kaha ang imong pagtratar niya, ang inyong companionship. Basig di na sa kamudungan kay niya kaon, ana, di na mo maghinungitay. Ana ba? Di na nimo siya lutuan siyang mga paboritong pagkaon nga ikaw ra gyud makaluto ana. Kay human ninyo kaon, magkaon-kaon na sad mo. Ana ba? Mga loving touch. I-overhaul, ibalik, ihatag ngadto niya unsay gikinahanglan aron dili mo musangko sa kamatayon. Mo na ingos Kristo, magsige mog offer nako, pero wa na mo'y maayong relasyon, di na ta magsilbi ana. Mo na diri sa atong unang pagbasa, gihatag sa Ginoo ang pamaagi unsaon aron maluwas ang kaulipnan, makalingkawas sa kaulipnan sa pagdaog-daog ang mga Israelita. Unsa may iyang gibuhat? Mupatay siya ang Ginoo ba? Mupatay aron mopalingkawas sa mga nag-antos. Nganong mupatay man ang Ginoo para mabuhi ang mga taga-Israelita? Patyon man niya ang katong mga panganay nga anak, sa lalaki nga anak o sa laki nga anak sa hayop. Ang Ginoo ra ginasayod the kuan ba, the necessity to do it, pero for sure out of mercy, kay ang kaluy-an man gud sa Ginoo kanigyong gidaog-daog, iya ginang tagaag immediate action nga mo rescue si ana, bahala nagdunay collateral damage. Ang pareha ra gud ana sa uban natong mga pamaagi dinhi, ang i-rescue sa mga pulis, unsa man, ang victim o ang culprit? Awa mo kasabot unsa ang culprit? Ang kuan ba, ang criminal ba? O kinsa may unahog rescue sa mga pulis, ang biktima o ang kriminal? Ang biktima. Karon kay niali man ang kriminal nga nagbiktima sa maong luwasonon sa kaning kuan mga pulis, birahan gitawag nag collateral damage, kay wa pa lang unta ka moali, imo pa lang untang giintrigar kaning among i-rescue, adi gyud unta mo madamage. Mao to si Pharaoh, gisigihag hangyo sa Ginoo. Kapito gyud gasigig balik-balik ang Ginoo og hangyo nga pagawasa lagi ning mga Israelita. Niingon man ang hari, "Makagawas mo dinhi kung patay na mo." Ingos Moses, "Sige, gamiton ko ng word nga patay. Maom ka na'y gusto nimo, so doon na gyoy mamatay aron mi makagawas." Og ang namatay apil ang anak sa hari, ang iyang kamagwang ang anak. Gigamit sa Ginoo ang kabuang sa tao para ibalik nato aron lang ma-rescue ang nabiktima sa atong kabuang. Mao na bantay-bantay mo kamong gasigi og kana ganing oppress diha sa inyong isig katao, sige mog daog-daog, mao ra ba to'y tabangon dayos Ginoo, basig mahimo kang collateral damage. Ano atong bantayan? So, lingian na imong tupad. Ing na, "Andam kong mamatay para ka maluwas." Sige, ing na. Ing na ba? Kanibitang namalit na tog slots, hibaw bi ako ang uban ani igpapalit sa ninilag bugas, ang uban ani igbabayad sa tuition, ang uban ani igpapalit og tambal kay naagoy naghigda na, bedridden, pero ang iya gyapon gibuhat, mo share gyapon siya palit nato. Kana bang ngano man nga giuna nila pagpalit diri na magani ni palit karong bag-o og 150,000 worth of slots. Ang pakpakan nato. Nga mga wa kita kaila personally. Simple ra kayo nya ni text man akong gitawagan, kanang lipay ra pud siya ang imong tingog, pader ba, mao gyud diha sa TV among gitan-aw nako mo na hinungdan nga ning palit mo og 75, pila man to, 75 ka slots, sakto ba o dili? Di ay 300 ka slots. Oh, nipalit sila 300 ka slots kay tag 500 man ang atong SBF dag nya. Oh, sakto ba? Nya 150,000 man worth ilang gipalit. Tungod lang anang naminaw sila sa atong tingog. Kadto tingali ipapalit to nilag mga butang nga additional sa ilang mga panginahanglan. Nganong giuna man nila diri? Naka feel kuno sila nga immediate ang atong panginahanglan tungod kay nagkinahanglan ang atong parokya og kumbinto nga arang-arang. Kana bang kumbinto nga maka-function Dios gyud as kumbinto, diin makapahuway ang pari, makapa-welcome sa tag mga bisita nya, hasta ang ato sang mga organizations matagaan og lugar para sa ilang mga activities. Panginahanglan maginas kumbinto, mga facilities ba? O kumbinto sa parokya. Oh, nako kay ni, nako sa kong hunahuna nako nindot ni da kay naparabay laing panginahanglan. Basin sa di ay nya kamo diya naka-feel mo nga nagkinahanglan ron ang parokya. Immediate kay paspas na kaing bayronon. Naka-feel mo ana? Oy, gasunod-sunod na ra ba ang billing, napatay kita ni, wa kita kabayad. Immediate na ni. Mura na nigsunog ba nga nanata sa danger zone. Oh, ato na ning paspasan og buho sa tubig sa bumbero. Ang inyo lang buho sa pagpalit og slots. Mao na nga salamat sa namalit. As of yesterday, ang atong SBF DAG niabot na ang halin og 35,023 ka slots. Ah, pakpak. Nag-anam sa kadyutay ang available, 40,977 na lang kabuok. Nya ang ato sang kuan, ang atong four slot challenge niabot na sad og 674 ka four slot challenge. So pakpak. Salamat sa Ginoo nga naka-fill ang atong mga parishioners online o territorial parishioners nga kuan na di ay immediate na ni kay sa ako nang gikaingon, mahuman na rong buwana ang pag concrete sa atong roof deck, mosunod dayon ang architectural, pasabot ana pusot-pusot na na ang bayronon. Lingi ay mong tupad. Ingna, tabang tag bayad ha. Sige, ingna. Ay, so tagsa lang gud ka slot gud, 500. Palit lang mo anag kausas usa ka semana. Ay, dali ra kay ning bayaran. Daghan-daghan gud ta nya kun atong ibutang ang atong kinabuhi suod sa Ginoo nga mo'y tag-iyas kinabuhi, ang ato sang kinabuhi tagaan pod niya og tinuod nga kaayuhan og katagbawan sa atong panginahanglan. Mao nang kanang kanta nato nga "Seek first the kingdom of God and everything will be given to you." Equal sad na sa atong tubag sa Salmo karon. Unsa to'y atong tubag? "Imnon ko ang kupa sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo." Pasabot, andam kong magantos sa akong pagsangpit sa ngalan sa Ginoo kay mao kini ang tinuod nga security sa kinabuhi, dili nang pagsigig tigom og bahandi, dili nang pagsigig kabot anang mga dungog og mga gahom sa atong katilingban aron lang kunuhay ta ma-secured. Dili na ang pagsangpit sa ngalan sa Ginoo ug ang pagsakripisyo alang niining maong pagsangpit. Manindog na ta.